0.5 sa makausa pa kini si Pastor Mark Benjorot o ba ni Pastora Jeremy. May gabi, Pastora. Hello, good evening sa tanan. Nga itong mga ka-good news. Sa tanang naminaw na to karon, may gabi gikan dinhi sa Dumaguete City. Maayong gabi, live na live tayong kasibya karon dinhi sa DYRL 90.5. Alang sa inyong mga text message, palihog ko og send sa atong hotline number 0975-870-2851. Okay, akong usbon 0975-870-2851. Unsa na pa inyong gihulat, hala, send na mo sa inyong mga mensahe aron mag-greet nato sa atong programa. Sa tanang mga suki nato nga tigpaminaw og nagasunod dining programa ha, maayo kayong gabi ninyo. Og manghinaot ko nga niining mabugnaw og maulan nga adlaw kamo naa na karon sa inyohang mga puloy-anan o di ba ka og nanginabuhi pa mo diha pag amping mo sa dalan kay danlog. Pinalanggang mga tricycle driver og uban sa atuang mga kaigsuunan nga mo pauli ay pa. So pag amping jud mo kay grabe, tugnaw, gawas nga tugnaw, basig nay danlog tungod kay sa mga lugar nga wala na simento. Sure gyud ko nga lapok gyud ron ang atong mga agyanan. Okay, so atong ibalik ang atong hotline number 0975-870-2851. Yan ay ningon dinhi, magandang gabi po. Oh, Tagalog. Oo, may magandang gabi po sa iyo, kapatid. Alright, so kini si Pastor Mark og di ko maglangan tungod kay kining gabhiuna ato maning giset o gigahin aron nga ato ang paminawon ang pulong sa Ginoo. Ako magabasa karon gikan sa libro ni Pilipos. Sinulat kini ni Apostol Pablo o gikan kini sa kapitulo 4, versikulo 8. Pilipos 4:8, Pastor? Okay. Akong basahan ningon dinhi, gawas niya na mga igsuon. Huna-hunaan ninyo kanunay ang mga butang nga maayo. Og ang mga dinayeg ang matuod, halangdon, matarong, putli, matahom, og dalaygon. Sundan ninyo ang tanan nga inyong natun-an sa akong pagpanudlo og mga binuhatan og ubanan gayud kamo sa Dios nga nagahatag og kalinaw. Ang Dios nagapanalangin sa iyang pulong og manghinaot ko nga samtang kamo mamanalinghog niining takna sa kagabion, aduna mo'y mapupo gikan sa pulong sa Ginoo og kini mahimong gabayan sa inyong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So, okay niya atong pamalandungan. Ingon din mga butang nga matuod. Ang ipahuna-huna sa Dios, ang mga huna-huna sa mga butang nga diin matuod, halangdon, matarong ug putli. No? Napay pakapin, Pastora, matahom. Wow. Matahom o niya ingon siya og dalaygon. Pagkanindot nining pulong sa Ginoo now, we will be talking about kining ginatawag karon nga ang mindset sa atoa nga pagkatawo. Usay man gud, Pastora, ang atong kinabuhi ba tungod kay na-influensyahan ta sa usa ka kalibutan nga ang mga katawhan kun dili majority apan kadaghanan nangita lamang og sayop. Murabag ka nang gitawag og sa English nga fault finder. Di ba tinuod man na mga kahigalan og mga ka-good news nga usahay ba? Bisag unsa ka perfect na sa, di ba, butang talang ang usa ka lalaki or usa ka babaye nindot tan-awon apan mangita gyud kining ginatawag nga Apan. Yes, apan. Maaron, no? Mangita gyud apan. Unya, unta nga, di ba na yun na, gwapa lagi pero hiwi pog ngipon. Na yung nga ingon ani, no? Tungod kay kita na pattern ta sa usa ka
sistema nga diin usahay inay nga mudayig ta sa mga butang nga makita nato, nahimo naman hinuunta nga mga kritiko. Kita naman hinuon ang number 1 nga mutamay sa gibuhat sa Ginoo. Ya, pila naman nato madunggan siguro na nga di ba kining ang tawo wa mangyoy perpekto. Gawas lang og ang imong ngalan perpekto. Pero ngalan po na nimo, pero ang imong binuhatan sure gyud ko nga you are not perfect. Mga ka-good news, nining takna sa kagabion, gusto ko nga atong hisgutan ang usa ka sakit nga makit-an sa kadaghanan sa mga katawhan. Dunay sakit nga diin wa gyoy laing makatambal ani. Dini sakit sa lawas apan kun ato ning tan-awon, sakit ni sa usa ka panghuna-huna nga na-focus lamang sa mga negatibo. Tonight we will talk about the ants. Ants. Oh. Amigas. Amigas Okay. Ant. O, daghan na sila pastora kina may S. Sobra siguro nag-usa og putol. Bitaw. Now, ants, no? Acronym siya nga atong itakol karong kagabi kagabion. Now, kining ants, letter A, and then ang spelling ani is A, then N, and then T, and then S. Now, ANTS stands for Automatic Negative Thinking Syndrome. Unsa di ay? Sa to, Pastor? Automatic Negative Thinking Syndrome. Oh. Di ba na ginatawag po nga, kayo. napoy ginatawag nga SARS. Sakit na nga, di ba, sa respiratory system nimo? Unya, kana nga sakit daghag gipatay. Napoy ginatawag nga HIV. Napoy ginatawag nga AIDS. Daghan og mga sakit nga walay kaayuhan. Unya, mga acronym lang na kinaam na mga kahulugan. Now kining kagabion atong hisgutan kining ginatawag nga ants. Kunin mo ng pulong sa Ginoo ganiha nga ang ato dayong mga huna-hunaong mga panghuna-huna kinahanglan tong butang nga matuod, katong putli, matarong matahom o katong dalaygon. Apan ngano man nga usahay atong mahuna-huna mo manidayon mga negatibo inay nga atong huna-hunaon katong mga halangdon, matahom, putli o uban pang mga maayong mga panghuna-huna, pastora. Yes. Tungod ni kay kita ang matag-usa nato usahay na ata aning sakita kining ginatawag nga ants, Automatic Negative Thinking Syndrome. Kanabang bisag makakita tag matarong o nindot nga butang apan ang nahitabo sa tuwa nga kanunay tang mo komentaryo og bati. Hinangat man gyud eleksyon ron pero tan-awa ron, di ba kay nag-isig pangitaanay la magsayop ning mga kandidato. Ako naapog ko'y kandidato. Ikaw naapog ko'y kandidato. Pero kung natong tan-awon ang sistema gyud sa kalibutan nga ni-influence nato og dako nga bahin sa atong kinabuhi og sa atong panghuna-huna. Kining mga tao nga nangita lang og sayop aron ilaglag ang ilang isig katawo. Manginaot ko nga niini nga ato ang pagtuon karon sa pulong sa Ginoo. Ato ding gipaambit aron malikayan nato ni kining sakita, kining gitawag ants, Automatic Negative Thinking Syndrome. Nga din kanunay tang mangita og sayop sa usa ka tawo. Pastora, do na to'y usa ka istorya. Usa ka tawo nga diin kriminal ni siya. Ginibang hitabo ani usom ni ron. Nangabit siya sa usa ka minyo na. So naanay pamilya kining tawhan na iyang gikabit tong usa ka babae nga naanay pamilya. Karon kay nagpuyo man ni sila. I don't know kung saan ni ka tinuod nga istorya apan ako lang puding nakuha online. Ang nahitabo kining nangabit nga tawo, nagkabit gyud tawo. Kining nangabit nasairan sa bana ni atong babaeng iyang gikabit nga di ay na siya'y affair sa iyang asawa. Mao nga ang gihimo sa maong tao nagsuhol siya og kining usa ka hard killer. Usa ka killer nga iyang gisuhulan nga ipadakop tong tawhana og iyang dad-on ngadto sa usa ka isla.
usa ka isla nga diin kana siya murabag labayanan og mga kriminal. Tungod sa kalagot sa bana sa iyang gikabit, gipadakop siya murag silbi gi banlod siya ngadto sa isla. Apan kining isla usa ka isla nga adunay usa ka insekto nga nabantog kayo. Usa ka gamay kayong insekto nga halos dili nimo makita sa imuhang natural nga mga mata. Unya kining insekto musulod ni sa imuhang lungag sa imong dalunggan, no? Gikan sa kining sa imong dalunggan, musulod ni siya unya pagsulod ana sa imong ear canal, musubay na siya og adto na siya moagi sa imuhang utok og musugod na siya og kaon sa imuhang utok. Og humana na niya nga adto siya sa imong utok, matud pa sa akong nabasa, mugawas na po na siya ngadto sa pikas nga buho sa imong dalunggan. Og ang mga tao nga mabiktima ni niya nga insekto, matud pa sa istorya, kung dili mabuang, kung severe kayo ang pagkadaot sa iyang brain or sa iyang utok, kini siya mamatay gyud. Tungod kay nakaon ang mga ang mga katong cells or mga ugat sa iya nga utok. Apan sa dihang didto siya sa maong isla, ang maong hard killer nga suhulan niya tong bana sa iyang gikabit, nibutang sa maong insekto dinhi sa iyahang dalunggan. Og pagbutang sa maong insekto, nisugod kato og lakat tong maong insekto og ni adto sa iyang utok og wa na dugay ni gawas pod sa iyahang dalunggan. Karon nakabantay siya nga naa siya gipamati sa iyang lawas. Mao nga nabalik man siya, nakalingkawas ron po siya dito, nagpatanaw siya sa usa ka espesyalista. Og karon sa iyang pagpatanaw sa usa ka espesyalista, niingon ang espesyalista nga ikaw swerte ka. Kabalo ka nga nung swerte ka tungod kay bisag nakasulod ang maong insekto sa imong dalunggan og niagi ngadto sa imong utok, nabuhi pa ka. Maong swerte ka. Apan ang nakadimalas nimo mao ni. Ang insekto nga nakasulod sa imong dalunggan og ni latas sa imong utok, usa ka insektong bayi. Ug samtang didto siya naglakaw-lakaw o nilatas sa imong utok gikan sa imong dalunggan, sa kada dapit nga iyang hunungan, nagbilin siya og mga itlog. Mao nga ang imong utok karon napuno sa itlog sa maong insekto. Og kung dili na matambalan kana nga mga itlog, mamusa na siya or mahimo na pud nga parihan ni atong insekto. Manang kinahanglan ka og usa ka tambal or antibiotic aron nga ikaw matambalan og katong mga itlog na sa imong utok mga matay. Now karon kanang istorya mga kaigsuonan, gusto kong i-relate nato na dinhi sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Tungod kay usahay aduna ta niining og dili man galing usahay matag adlaw aduna ta niining huna-huna nga gitawag og automatic negative thinking syndrome. Sakit nga din kanunay na lang tayo magsigig huna-huna sa mga negatibo. Og usahay swerte ta kay hangtod karon buhi pa ta apan wa ta kabalo nga matag huna-huna day nga maabot sa atong utok, aduna kanay itlog sa kabalaka nga ibutang diha sa imong utok. Mao nang matag karon ugonya wa kay kalinaw sa imong huna-huna, wa kay kalinaw sa imong kasing-kasing, wa kay kalinaw sa imong kinabuhi tungod kay daghang mga itlog sa kabalaka nga gibilin sa sakit nga negatibo nga panghuna-huna diha sa imuhang utok. Now, di ba kunay insekto dunay ginatawag nga pesticide aron mamatay ning insekto? Unsa ka ang pesticide nga atong himuon or atong i-apply aron nga kining mga itlog nga naa sa atong huna-huna, itlog sa kabalaka, itlog sa problema, itlog sa mga dili mayong panghuna-huna nga kanunay lang nakafocus sa negatibo. Inay nga ningon ang Dios huna-huna ang mga butang dalayigon, putli, matarong ug matahom. Nagsigin lang tayo paitaning kinabuhi. Niya na pod, problema na pod, wala pa tay kwarta, wala pa tay bugas. Problema sa trabaho, manager masuko, report wa nahimo.
Nanalang klaseng problema na ana nato. Sige na lang tagtanaw sa negatibo. Nalimutan nga, uy, Pasko man dayron, panahon ron sa pagpasalamat. Panahon ron sa paghinigugmaay. Panahon ron nga diin makaingon ta Ginoo, salamat sa kinabuhi nga bisan pagdaghan kay mga challenges hangtod karon buhi pagyapon ko og kuyog nako ang akong pamilya og mahal sa kinabuhi. Di ba makapasalamat ani ana? Dunay bersikulo nga niingon diha sa Roma 8 nga niingon diha, everything works together for good for those who love them, for those who love Him, rather, and those who are called according to His purpose. Usay di ta makasabot kung anong mga butang nagakahitabo sa atong kinabuhi. Apan, kabalo ka, nahitabo ng butanga sa imong kinabuhi tungod kay adunay katuyuan. Believe it or not, God is working on the big picture. Tingali, imong makita karon puro na lang kalisdanan. Napaningnon ka nako sa unahan. Kung magpadayon lang ka sa paghupot sa imong pagtuo nga adunay maayong plano ang Dios sa imong kinabuhi, inay nga magsigi kag hunahuna sa negatibong butang, automatic negative thinking syndrome, mga ants no, mga amigas nga nakaron sa imuhang utok, nakaron sa imong kasing-kasing, ingnon ka nako adunay pesticide nga diin giimbento aron ang ants mamatay. O kana nga pesticide mao kana ang pulong sa Ginoo nga niyon siya. Ayaw huna-huna ang mga butang negatibo kundi huna-huna ang mga butang nga matahom, matarong kay ngano kun musugod kag hunahuna sa mga butang nga maayo, ingnon kanako magsugod pod og panghitabo ang maayong butang nga naa sa imong kinabuhi. Nakapait na itong mga Pilipino magud usahay kay magsigil lang butag tan-aw kung unsay sitwasyon sa atong bulsa. Inay nga mahimo tang pasalamaton, mayon naman to anta. Mayon naman pud nga naanap pod. Wala pod lagi tay kwarta. Siguro mga ka-good news ingnon kanako, tinuod man na nga tay kwarta. Pero ingnon kanako, sukad ba na tao ka hangtod karon wa gyud ka kagunit og piso? Di pud tingali. Sobra pa gani siguro sa piso. Ang problema lang tingali tungod kay bisag sobra sa piso ang imong nagunitan, wa gani siguro kakahangad sa langit og nakaingon ka nga, Ginoo, salamat nining 1.50. Matud pa, the highest form of faith is when you are able to give thanks unto the Lord when you are in a difficult situation. Nga bisan pag naa ka sa usa ka malisud kaing kahimtang sa imong kinabuhi, makaingon gyapon kag thank you Lord, salamat Ginoo. Naigingon sa Biblia nga, though the sorrow may last for a night, but joy comes in the morning. Di ba? Niyan ang pagi atong makita nga naay mga night times atong kinabuhi. Meaning, yes, there are dark times. Ngit-ngit nga mga panahon sa atong kinabuhi. Yes, dark times nga makaingon ta, asa naman ang kahayag. Mura na maganga kung kinabuhi, gidabu-dabuhan sa mga kiat nga balod sa kapalaran. Pero matud pa sa mga balak, igsoon, ingnon ka na ako, nga luyo ni anang laglugitom nga dagom, ang adlaw mipadayon sa pagsidlak sa iyang bidlisyo. Wow, kanindot na nga balak, Pastor. Tinod na, Pastora. Kaya ano, usay ang atong makita, manggod, ang panganod lang. Yes, matud ang pa, dagom. ang naglugitom nga dagom lang. Apan ang Dios nakakita siya nga, luyon niya ang dagom, ang realidad is, ang adlaw nagpadayon sa pagsidlak. Kung sa may buti pasabot ana, meaning there is hope. Walay bagyo nga motinir og usa ka tuig. Oo na si bagyong Onyokron apan layo na gani nang usa ka bulan. Mawala na munang inon ka nako, if you are able to say thank you to the Lord in the midst of your situation, God can bring the miracle sa imong kinabuhi ning takna sa kagabion. Sulay bagod og hunahuna ang mga butang positibo. Sulay hunahuna ang mga butang nga diin moingon ka, Ginoo, bisan pag naipagsulay, bisan pag naaning mga kalisdanan apan mo padayon gyud kog tuo nimo kay kabalo ko. Though the sorrow may last for a night, but joy comes in the morning. There is joy. Meaning in between your sorrow and joy, ang tunga-tunga ni ana, how far you are with that joy and with that sorrow, unsa ka laya ana. Ang gilayon na ang nag-ulang ninyo is only time. Di ba? Though the sorrow may last for a night, but joy comes in the morning. Night and morning. Unsa man na siya? Adunay oras. Di ba?
oras sa gabi ug oras sa kabuntagon. So ang nag-ulang sa imuhang night times ug sa imong joy in the morning is only a time. And in the right time, matud pa sa pulong sa Ginoo, He makes all things beautiful in His time. Amen. Muna mga ka-good news, nganintak na sa kagabihon. Whether your life is in a mess right now, nagkayamukat muna, buwa nakakabalog, unsaon pa nimo pagtuo, kay ngano, sukad pa siguro nga, kani adto mulingi ka, puro naman problema niya kung kinabuhi, pero ingnon ka nako, though the sorrow may last for a night, His joy will come in the morning, will come, it will come, and it shall come to pass, because the Lord says so. Na mga ka-good news, manginaot lang yung kung kining atong pagpalapnag sa pulong sa Ginoo ni takna sa kagabihon, makadala ni og pagdasig, no? Karon siguro naa ka sa usa ka dakong problema, pero ingnon ka nako ang Dios mas dako pa sa imong problema. Usay man gud atong tan-aw ng atong problema nga mura ka dak-ag piso, apan magsigi tag tan-aw sa atong problema murag piso, nalimot ang atong Dios di ay dako kayo. Ningon pa ang kanta nga nadunggan ako, we have a great big God. Doon na tayo usa ka dako uyamot nga Dios. Dako uyamot. Kabalo kag unsay atong problema? Mura nagatong problema daw piso. Uni ang atong Dios dako, murag adlaw. Asay dako, adlaw o piso? Sure gyud ko nga ang dako adlaw gyud. Dako pagod ang adlaw kaysa kalibutan. Ang piso masulod ra gani sa imong bulsa. Apan hangtod karon siguro pagkakalibot sa tibok kalibutan. Apan bisag wa pa nimo nalibot ang tibok kalibutan sa kadako nini, mas dako pagyapon ang adlaw. Apan kabalo kag unsay mahitabo? Ang hitabo ingon ani ang mahitabo. Sige tagtan-aw sa ato ang piso. Pisong problema ba? Maong natabunan ng atong mga mata ug di na takakita sa gidakon sa adlaw. Sulay ra god kanang piso nga naaron sa imong bulsa, sulay og butang gyud. Ibutang gyud sa imong mata, itabon sa imong mata. Di ko mutuo og makakita pagkag adlaw. And that is what we are doing with our problem. We always look on the problem instead of looking for answers. Yes. Inon kanako magsige gani kag istoryag problema, makasulbad bago na sa imong problema. Dili gyud. Ngod kay Pastor, there's a saying that says, a negative mind will never give you a positive life. Of course. You cannot think and speak negative things and expect positive outcome. Yes, results. No. Sa kinabuhi. Di na mahitabo. Negatibo permi imong istorya, negatibo permi imong hunaon-naon, ya mag-expectar ka magpaabot kag usa ka positibong kinabuhi. Ayaw. So na ants na nga naa sa imuhang utok. You need to apply the pesticide, which is the Bible, the Word of God, to cure that disease. And right now, we are offering, kami nagatanyag ni ini nga tambal. Sulay ragod, kung na kay problema, ukab sa pulong sa Ginoo. Sa di pa ka mo ukab, ampo, inang Dios, Lord, I have a problem. I have all these worries in life. Na ako'y mga kabalaka. I have all these anxieties in life. Mga kahingawan ako sa kinabuhi. Kahingawan sa akong pamilya. Kahingawan ako sa ako ang mga anak. Sa ako ang trabaho. I have all this problem. Nga akong giatubang. But Lord, as I open your word today or tonight, speak to me. Give me that word, no? That right word nga madasig ko. And you know what? Muna isaad sa Ginoo that once we call unto Him, He will surely answer us. Siguro may tang nagpaabot raman ko sa Ginoo kanon sa siya molihok. Apan ingnon ka na ako, dugay na sigurong panahon ang Dios nagpaabot nimo kanon sa ka molihok. Lihok bagod. Na siguro i-Bible diha sa imong suok, wa nagyud nimo na ukab sukad kaniadto. O pwede na to ma-download diha sa Google Play or sa iTunes kining iStore kining mga electronic Bible. Pwede na to nang i-customize, pwede na to nang i-take advantage aron nga bisan na sa ta maka-open ta sa Biblia. Nang inon kanako mga ka-good news. Sulay ra gud ang Ginoo. Now, kami ingon ko nga
sa akong personal nga kinabuhi makaingon ko ug wala pa siguro si Lord sa akong kinabuhi, asa na siguro karon. But I thank the Lord nga He found me. I'm a sinner. Wala, dili ko maingon nga perfecto ko o unsa kong tawhana ko, makasasala ko apan tungod sa grasya sa Ginoo. Ani ako ron nagpaambit nining pulong sa Ginoo dinis kahanginan. Hinaot ko nga kamo usab. Samtang nagapatalinghog kamo nining pulong nga sa Dios, inyuhang mabati ang presensya sa Ginoo. Ang iyang pulong, ang iyang mga pagdasig nga it's not a time to quit. Dili panahon nga muundang ta. This is a time for us to go forward in serving the Lord, in loving the Lord, and in loving His Word. Muna mo ikabilin kaninyo mga ka-good news nga ayaw yun, no? Dili ni religion kundi this is all about relationship with your Savior. Yes. If you have a relationship, you as His son or daughter, and He is your Lord, He's your dad, He's your Savior, yan ang paagiha, you can communicate to the Lord anytime, anywhere. Daghang kayong salamat so atong tagaag pagtagad kini atong mga ni text. Palihog ko. Ada na i-texter na to. So kaya ginata ni siya nga good eve. Merry Christmas. Minaw ko ninyo sa inyo Bible sa Liptong Valencia. Nice inyo song. Salamat sa mga pulong nga akong nadungog bahin sa atong Dios. Greet ko ni Ma'am Pastora from Melsaire. Hello Melsaire. Good evening. Maayong gabi sa tanan nga nagapaminaw. So, ipahabol inyong text 0975-870-2851. Nako si Piatod pag-greet ang ako ang kinakusgang uncle na karon diha sa Piapi Dumaguete City, si Uncle George Orot. Good evening. Ron, uban sa tibok niyang panimalay, no? Tay Perla, daghang salamat kayo. Padayon mo sa pagpaminaw diha sa usa ka mabugnaw nga kagabhion. 0975-870-2851. Text na mo. Now, og mga adlaw, usa ka adlang Domingo, so natay panimbahon diha sa Grace Christian Fellowship diha sa Piapi Dumaguete City, Katapusan Street, no? Kung ganahan mo fellowship kay siguro naa ka dire usa ka tumutuo sa Dios unya wala pa kay fellowship center. Dito sa ato ang church, everyone is welcome, no? Bisag unsa kang denomination, you can join us, and you are very welcome to join with our service tomorrow. O ganan kagabi abot tay evening service, no, na alas 6 ngadto sa alas 8 sa gabi sa Grace Christian Fellowship. Unya inig ka buntag alas 9:30 ngadto sa alas 11:30 ang ato ang panimbahon. Well, ganahan pa jud kag sayo kayo sa buntag na abot tay panimbahon diha sa Batinggil. Diya sa Palinpinan Road, unahan gamay sa Barangay Hall, na diya sa Abaya Compound. Atong service diha magasugod og alas 7 ngadto sa alas 9 sa kabuntagon. Kung naminaw mo karon yan, mo dapit sa Bayawan, hanap tayo Fellowship Center diha uban ni Pastor Ben Orot sa Hinakinang Bayawan City, no? So just send your message or text us if you want to join with us tomorrow. Again, atong hotline number 0975-870-2851. Okay, another text. Ingon din good evening DJ. Baling tugnawa sa world. Greet lang ko ni Lia May Aliaga coming from Roderick Costadillo sa may Valencia. Mga taga Valencia, sulit ka good news. May gabi ninyo diha. Mani mga ka-good news na, doon na lang kami nabilin nga usa ka minuto. Ang among mga pagdasig nining takna sa kagabion, ayaw ninyo kalimti. Ants, automatic negative thinking syndrome. Dili angay pa ibutang sa atong hunahuna, kinanglan tambalan pinagi sa pulong sa Ginoo to think the things nga ipahunahuna sa Ginoo, butang matahom, butang maputli, butang dalaygon, og butang nga makapahimuot kaniya. Inana ka simple, inana kay og sa atoa nga matag kinabuhi sa atong inadlaw-adlaw nga paglakat dining ibabaw sa nawong sayuta. Makaingon ta nga, Lord, daghang salamat sa imong grasya. Daghang salamat sa imong kaayo. Kung wala ka o Dios, wa gid mi mahimo. Mo kana mga ka-good news nga nining takna sa kagabhion. Nahuman naman ang among oras, alas 9:05 na.
Ang among mga pagpasalamat di gyud maputol sa inyong makanunayon nga pag sunod nining programa. Di na mo kalimtan ang ato nga sponsors, major sponsors gyud nato niini nga programa, si Mr. and Mrs. Godfrey and Elizabeth Bael. Salamat kayo ninyo sa inyong makanunayon nga pagsuporta. Uban sa tanan nga membro sa Grace Christian Fellowship, mayong maayo kayo ang inyong gibuhat sa pagpadayon sa pagpugas nini nga buluhaton. Last message nga tong pagbasahon ningon dinhi. Good evening, Pastor. So nice ang pulong nga inyong nasulti. Si SG Joe Art Pancho, usa ka Christian nga nagtuo sa Ginoo. Oy, sir, maayong gabi kayo nimo diha, no? Joe Art Pancho. Salamat sa inyo pagpaminaw diha. Mga ka-good news na human ang among oras hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon DYRL 90.5 Like Radio dinhis live na live nga nagasibya sa dakbayan sa Dumaguete. Sa makausapa kini si Pastor Mark uban ni Pastor Jeremy Amparo. Magaingon kami nga kung wala ang Dios, wala yun tay mahimo. God bless everyone and Bye. advance Merry Christmas. Than any other, lift him up and shout his name over us.